Teacher Joy sa mainiton kayong welcome. And let's dig in right sa... Okay, let's go to the Word of God. Are you excited for the Word of God tonight? Pwede ba nga manindog mo? And if you have your Bibles with you, abrihi ang imuhang Bible sa Daniel chapter 3. Taas-taas atong basahon, ato ang paspasan lang, no? Daniel chapter 3, verses 16 to 27. This is a very familiar kayo ni siya nga story. Siguro daghan na kay nakadungog sa ato ani. Usa ni ka story, there was a time sa panahon sa kinabuhi ni Daniel nga katong itambog siya sa kalayo. Diba? Familiar na kay tana. Katong itambog siya sa kalayo. So dili ta mo sugod gyud sa sinugdanan sa di na ta mato sa rason nganong itambog siya sa kalayo, but mo diretso ta didto nga portion nga gatong itambog na siya sa kalayo. Daniel chapter 3 verses 16 to 17. Shadrach, Meshach, and Abednego replied to the king, "O King Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter." Verse 17, "If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to save us from it, and he will rescue us from your hand, O king. But even if he does not, we want you to know, O king, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up." Then Nebuchadnezzar was furious with Daniel and his friends, and his attitude toward them changed. He ordered the furnace heated 7 times hotter than the usual, and commanded some of the strongest soldiers in his army to tie up Shadrach, Meshach, and Abednego and throw them into the blazing furnace. So these men, wearing the robes, trousers, turbans, and other clothes, were bound and thrown into the blazing furnace. The king's command was so urgent and the furnace so hot that the flames of the fire killed the soldiers who took up Shadrach, Meshach, and Abednego. And these 3 men, firmly tied, fell into the blazing furnace. Then King Nebuchadnezzar leaped to his feet in amazement and asked his advisors, "Weren't there 3 men that we tied up and threw into the fire?" They replied, "Certainly, O king." He said, "Look, I see 4 men walking around in the fire, unbound, unharmed, and the 4th looked like the son of the gods." Nebuchadnezzar then approached the opening of the blazing furnace and shouted, "Shadrach, Meshach, and Abednego, servants of the Most High God, come out, come here." So they came out of the fire, and the satraps, prefects, governors, and royal advisors crowded around them. They saw that the fire had not harmed their bodies. Nor was a hair of their heads singed. Their robes were not scorched, and there was no smell of fire on them. Sa Binisaya pa, wala gani sila nanimahong anuos. Wala gani sila nanimahong kalayo, no? Kung naay naghaling, mulabay ra gani ka, manimaho na kang aso. Pero sila wala gyud sila nanimahong kalayo. Let's close our eyes. Let's pray. Father, we thank you, Lord, for this moment. We thank you, Lord, for tonight. Salamat Ginoo, padayon ka nagapamuhat sa amo ang taliwala as we open up our hearts, our minds, Ginoo, so that we may be receptive to your word tonight, O God. Thank you, Lord. We dedicate this time to you. Have your way in this place. You alone be glorified, O God. To you be all the glory, honor, power, and praise be unto your name forever and ever. Amen. Lingkod ta. The title of my message tonight is, ako mensahe karong gabi una giuluhan ako og fireproof. Kabalo man taon sa nang fireproof, no? Fireproof, dili siya madutlan og kalayo. Dili siya masunog. Sa Bisay ang kuan diri ang definition akong gipangita is proof against or resistant to fire. Sa Bisaya dili masunog. Not necessarily ngayon nga exempted siya sa kalayo. Muagi siya kalayo, pero ang kalainan is dili siya masunog. Nasabtan na to, fireproof kanang dili ta mingon nga dili gina siya muagi og kalayo. Dili lang siya masunog. Mura bag stormproof.
No, na mga barko nga storm-proof, nga gidesign siya nga storm-proof, bisag kusog kayo ang bagyo, mutabok siya dagko kay nga dagat, mga Pacific Ocean, murag iyang magsayaw-sayaw lang siya kay storm-proof man siya. Napod ganitay ka nang gitawag og bulletproof. Familiar kay tana, di ba? Bisag maigo siya bala, dili na siya maunsa kay bulletproof man siya. Napoy mga building sa Japan nga gitawag og earthquake-proof. Kaya ang Japan sige manggalinog, bisag maglinog og kusog, masayaw-sayaw ra ang building. Kita mo sa mga video sa YouTube, masayaw-sayaw ra ang building, dili gid siya mukuan kay earthquake-proof man siya. Now, tonight when we talk about the fire, kung magisgot og fire, there is another kind of fire sa Bible. No, nailahi nga klase sa kalayo sa Bible kaning gitawag natog the holy fire of God, which purifies us. No? Ang kani siya nga kalayo sa Bible, it also symbolizes the power and the presence of God. No? But kani nga kalayo nga atong isgutan karon specifically, no? Dili sa nato isgutan ang siguro some other time, siguro sa lahi nga panahon. But kani nga kalayo atong isgutan karon is ang kalayo nga usahay agian nato as Kristohanon. No? Kana bang gitawag nato og mga testing og mga trial sa ato ang kinabuhi. Di ba? Allow me to take a look back at sa year 2020. Dili pa man dugay ang year 2020, di ba? Ikapila pa nga Sunday karon, kaduha pa, ikaunang bulan pa sa 2021. Nabitay mga joke nga ingon sila nga actually dili pa gyud to mao ang 2020. No, ang mga gamer makasabot ani kana mga gamer. Ang pag-abot sa paghuman sa 2020, makita ko nimo sa panganod nga tutorial complete. Welcome to 2021. No? Sa mga kuan nga dili gamer, sa mga kuan, paghuman sa 2020, makita ko nimo sa langit sa panganod nga trial complete. Trial pa dayto. Ang 2021 gyud, no? Kato ingon pa sila katong COVID sa 2020, katong virus sa 2020, testing pa lang to. Di ba nakadungog na ta nga naa na po'y lahi nga klase sa virus, no? Nga in fact kung wala ako na sayop, if my facts are right, almost 20 na sa European countries nimbalik sila og lockdown until March. No, ang Japan. In fact, naana po yung mga province sa China, na yung mga province sa China nga ning balik og lockdown. Kung atong tan-awon ng 2020, it was a tough year, it was a year full of crisis. Dili na lang nato isa-isahon, but kani nga mga crisis mo ni atong mga niagian atong 2020, health crisis. No, crisis sa health. Obviously tungod sa pandemic. Mental health. No, mental health. Kabalo ba mo nga sa 2020, amazing biagyapon kayo, no? Kaya sa 2020, wala man ta nalipay. Inani, sa 2020, ning taas ang suicide rate. Pero ning taas ang suicide rate, kaniha, sa mga nasod nga dato. Ambot lang ning Pinoy, dato ang punta, no? Pero sa Pinoy, ingisi raman ko nato ang virus, no? Ngisihan ra nato ba? Pero ang mga dato nga nasod, giseryoso siguro kayo nila. Ning taas ang suicide rate, no? In fact, more and more, according to survey, sa gawas lang noon to, more and more young people, daghan, mga nagkabata na ay nag-show og signs of depression. Mga signs of depression, mga bata, kanang mukalit lag kasuko. Mas bataan na suko, mukalit lag kasapot. No, naay ka na mga unlikely nga behavior. No, signs of mental health, kuan ba, nga naay something. No, nga naapektuhan ang ilahang mental, no, ilang mental stage. Ang 2020 nakasinati taog economic crisis. No, ingon pa si Duterte, di na gyud ta pwede mag-lockdown o gotro kay wala na tay kwarta. No, nakasinati tag political crisis, ang kalibutan nakasinati og political crisis, nakasinati tag educational crisis. No, usay gani magstorya mi sa akong mga kauban sa trabaho, sa akong mga colleagues. Manami nga, sir, nagkaton ba jud ka ni mga bata ni atong style module? No? Basig ang mga parents na mo i-answer ani. Labi na katong mga elementary, no, tingala mi inigabot sa eskwelahan. Grabe elementary nindot man kay pagkabuhat ang project. Sus gibilaran man dayong mama di ay. No, gibilaran sa mama unya. Sa mga high school pod,
grabe ang mga teacher, magmanok-manok na lang og kanang sana, magduka-duka na lang og binilar og print og module. Then pagkasunod si Mana, iuli nga walay answer. Then Mana ka, dong, wala man ni answer sa imong anak kan. Di magin mo answer akong anak, mamoy. Di magin mo answer. Inahana ra ka sayon, no, magpangutan nami. This is an educational crisis. Ug labaw sa tanan. No, obviously, sa 2020, nakasinati itag spiritual crisis. Kung wala ako nasayop, naapagani, I believe na apay mga simbahan nga wala pa sila naka-resume og simba. Mo na nga bulahan, jud kay ka bless, jud kay ta nga sa Happy Church nakabalik na tag simba. No? Dayon napatay style nga mo ana para bata nga mahadlok di po ko simbag balik kay mahadlok ko sa pandemic. No, sa binugoy pa nga pagkastorya, naanad mo kan binugoy nga pagkastorya. Sa binugoy pa nga pagkastorya, ayaw jud kog katla anang rasona. No? Naabot na kag asa to nga nagpost na kag mga picture nga naka dito overview sa kuan, nindot kayo, nagbike na ka, naabot na kag bike dito sa tukuran, no? Unya wala pa jud ka kasimba kay mahadlok kag pandemic. No? Basig na pa ka sa spiritual crisis, no? These are the fires nga atong nasinatian that we have to go through sa year 2020. The Word of God is going to remind us tonight, no? Kay I believe the principles behind aning mga story nga atong gibasa is dili naman ni somewhat kanang bag-o sa ato, no? But the Word of God will remind us tonight. Ingon pa si Samuel Johnson, people need to be reminded more often than they need to be instructed. Tonight, pahinumduman lang ta sa pulong sa Ginoo, no? Ug kuanta maigo ta, salamat sa pahinumdom nga naigo ta, no? But pasabot gihigugma ta sa Ginoo. Amen? No? So the Word of God nga atong gibasa, silang Daniel have very similar experience ato pareha og experience, no? Sa wala nila damha, giatake sila sa Babylon, gidala sila sa lugar sa hari ni sa lugar ni King Nebuchadnezzar. Wala sila, it's a very unfamiliar place sa ilaha. Mura bag kita atong year 2020, wala na to damha, no? Daghan kay tag plano sa graduation, daghan kay tag kuan, pero ning kalit lang tag lockdown, wala ta naka-prepare, wala gid na to damha. But si Daniel, bisag wala niya damha ang mga panghitabo, no, ang murag gilunod siya sa kalayo, no, dili lang kani nga kalayo specifically but kun dili sa iya jung kinabuhi, gilunod siya sa kalayo, nahimo siyang successful, no, matawag na to nga fireproof siya, no. So unsa man diay ang sekreto ni Daniel? Kauban siya ang mga Daniel and his 3 friends. Unsa diay ang sekreto nga nahimo siyang fireproof? Tanaw na to tonight. Number 1, kanunay niyang gihinumduman that God is able. Ug tonight, ako mong pahinumduman that God is able. No? Wala magid ta nakabalo sa kuan. Ayun pa si pastora ganiha nga ning lingkod na si Biden, ning kuan na magstorya mi ni Kuya Rick nga daghan kay mga kuan, wala unsa na ka usay mag-advance na kay tong una-una lag, no, pampugso na gid tanig pa vaccine, no, then kamo manggilalis na mo, ikaw anti-vaccine ka, ako dili di gyud ko magpabakuna, no. Wala at pata nakabalo, no. Maunsa na ang kalibutan, but one thing for sure, atong hinumduman, maunsa man ang kalibutan, God is able. God will not be surprised. No? Ikaw ma-surprise ka, makaingon pa kag, ha? No, mo na nahitabo. No, pero ang Ginoo dili siya ma-surprise. No? Naana na siya iyang infinite wisdom. God is able. Ingon pa ni Daniel sa verse 17, if we are thrown into the blazing furnace, ingon siya, the God we serve is able to save us from it. And He will rescue us from your hand, O King. Kung atong i-personalize ni, imong kuan gyud sa imuha, imong rema nga word sa imuha, mayong ka nga the God I serve is able to save me. And He will rescue me from the hand, unsa man from the hand of this virus, from the hand of this economic crisis, no? Ephesians 3:20, now to Him who is able to do immeasurably
more than all we ask or imagine, according to His power that is at work within us. Ang gahom sa Ginoo, hinumdumi, nga ang gahom sa Ginoo, naana sa imong kinabuhi. The moment nga imong gidawat sa Ginoong Hesus, ingon nga imo ang bugtong o personal nga manluluwas. Ang gahom sa Ginoo, no? Naana sa imo ang kinabuhi, naana kay authority, no? And unsa may giingon sa pulong sa Ginoo? Greater is He that is in us than he that is in the world. Kung ato na i-specify, kung ato na tagaag definition, kung kinsa man ang nasa kalibutan, murag taas kayo nga listahan, no? Kapobrehon, balatian, ato na lang i-sum up, si kinsa man ang nasa kalibutan, mas dako ang naa nga nagpuyo sa imong sulod. Amen? Mas dako ang, just like Daniel, mas dako, no? Wala siya na threaten sa king. Usay dili kay nato masabtan ang context kay may istorya si Daniel sa hari. Sa una biya kung istorya ka sa hari, mura jud dapat kinto kay ka, no? Gipangutana siya sa hari, then mitubag siya, pwede biya moingon na hari, magtubag-tubag pagyug ka. No? Wala gyud, no? But bold kay siya, moingon siya nga the God we serve is able to save us from it. And He will rescue us from your hand, O King. No? And ikaduha, gihinumduman ni Daniel, nga nung nahimo siyang fireproof. No? Kaya bawaan man na ito, ninggawas man siya sa kalayo. Sa Bisaya, aning furnace, hudno, no? Hudno. Ninggawas man siya sa kalayo. Ikaduha, he remembered that God has the best plan para sa iyang kinabuhi. Amazing kayo. Ingon siya nga, the God we serve is able to save us. Pero miingon po dayon siya. Kung tanawon nimo sa next verse, sa verse 18, ingon siya, but even if He does not, ang Ginoo nga akong gialagaran makaluwas nako. Pero kung mupili siya nga kani nga moment, kani nga sitwasyon sa akong kinabuhi, no? I-allow niya nga may tabo sa akong kinabuhi, but even if He does not, ingon gina niya hari, we want you to know, O King, that we will not serve your gods or worship the image or gold that you have set up. No? Sometimes, masukod ang atong pagsalig sa Ginoo sa panahon sa mga what if. No? Siguro optimistic kay ka sa year 2020. Karong tuiga makatrabaho yug ko. Karong tuiga makapasar jud ko sa exam. Pero usay masukod ang atong pagsalig sa Ginoo kanang what if nahuman ang 2020 wala ka nakapasar? Are you able to trust? Makasalig pa ba gyapon ka sa plano sa Ginoo? What if wala nimo nakit-an ang trabaho? Ay mong gipangandoy. What if wala ka na hire, no? Sometimes masukod ang atong pagsalig sa Ginoo sa panahon sa mga what if. Pero ingon si Daniel, amazing kay siya, ingon siya, but even if He does not, dili siguro niya ma-question ang Ginoo, ngano mipili ang Ginoo ana nga moment, no? Nga i-allow sa Ginoo nga may tabo nga dili siya maluwas ato nga kalayo, but even if He does not, ingon si Daniel, we will not serve your gods or worship the image. How can we trust God's plan sa atong kinabuhi? Unsaon na to paghimo pagsalig sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Remember, say dili siguro kay nato masabtan, no? Sa kagamay sa atong una-una, but kani masabtan gyud nato ni. Remember that God is faithful yesterday, today and forever. Lord, murag ngano kang gialaw nimo Lord? Ngano man ni nga kuan? Ngano man ni imbes gaampo ko aning bataa minggara manong pabadlong. Ambot, di ko kasabot, Lord, pero usa lang gid ako masabtan, Lord. Nga di jud ko moundang kay ikaw faithful yesterday, today, and forever. Lord, imbis nag-ampo kog trabaho, naunsa naman noon ni atong Pasko, naunsa naman ni atong aning Pasko, Lord, nga gapirit-pirit na lang man mi. No? Dili siguro kayo niyong masabtan. But remember that God is faithful yesterday, today, and forever. No? Now, pila na ka-time, no? Pila na ka-time atong plano na palpak, but tanawa, if you read the Bible, wala pa gyud na palpak ang Ginoo.
No? In the Bible, no matter how bad the situation looks, murag negative na kayong palibot, pero timan wala pagyud na palpak ang Ginoo. No? No matter how bad the situation looks, please remember that God is always in control. Sa 2020, siguro wala kayo nato na naman. Sa 2021, muna akong advance nga message sa imo ha. Siguro, no matter how bad 2021 may look, siguro, pagtanaw siguro nimo dili kay ka-optimistic. But remember, no matter how bad it looks, God is in control. Kay numdo mo atong story katong kasal sa Kana? No? Katong kasal sa Kana ba, ulaw man kay to. Daghan kay sila bisita. Karon kay nahotdan magbino. No? Nahotdan og bino. So giingnan si Kuan nga wala na tay bino. So mingon si Mary nga ako'y bahala, ako ingon ni Kuan. Murag kung tan-awon patay na. Siguro ma-imagine nimo ang host sa kasal. Siguro nanay na nawag napamoy wine. Murag maot na kay tan-awon, patay wala na tay bino, no? But pag ingon ni Mary, wala man diha dayon ning provide. Si Ginoong Hesus, di ba nagpaabot pa? No? No matter how bad the situation looks at that time, God is still in control. No? Si Lazarus, no? Lord, ang imuang best friend kamatyonon na gyud. No? Lord, ang imong best friend kamatyonon na gyud. Wala gipapaabot, kung sabi ni siya pa, murag gipaugmaan pa ni Jesus. Then pag abot niya sa venue, naginilakay na sila didto, no? Then gibasol na siya, gina na siya nga kung naaalang unta ka gahapon di. No matter how bad the situation looks, God is in control. Dili na to maingon ang Ginoo, Lord, kihatag lang unta nimo ning trabaho sa ako atong year 2020. Dili ta ko mainani karon. No, saligi ang plano sa Ginoo. No. Usay murag sukwahi sa imong emotion, murag sukwahi sa imong makita sa imong mata, sukwahi sa imong mabatian. Pero ang plano sa Ginoo is perfect. No? Ang plano sa Ginoo is perfect para sa imuha. Tanaw na to ning story sa 1 Samuel 13 verse 6 to 14. Kaniha, ang mga katawhan sa Ginoo ning tan-aw sila sa ilang palibot niya, murag tan-aw nila, murag apiki na gyud. No? Wala na sila nakapaabot, nag-una-una sila. When the men of Israel saw that their situation was critical. 1 Samuel 13 verses 6 to 14. When the men of Israel saw that their situation was critical and that their army was hard-pressed, they hid in the caves, thickets, among the rocks and pits and cisterns. Si Saul, verse 8, he waited for 7 days, the time set by Samuel. But Samuel did not come to Gilgal, and Saul's men began to scatter. Giingnan si Saul ni Samuel nga magpaabot ka, moana ra ko, ako'y maghalad, ako'y maghimo og halad nga sinunog. No, so he said, "Bring me the burnt offering and the fellowship offerings." And Saul offered up the burnt offerings. Just as he finished making the offering, Samuel arrived and Saul went out to greet him. Ingon si Samuel, "What have you done?" No? Saul replied, "When I saw that the men were scattering," yang gibasihan ang iyahang nakita ba sa iyang palibot. Yun siya, nakitaan man ko na ako nga murag nagka-critical naman kayo, no? Murag nagkabitibulaag naman. So when I saw the men are scattering, and that you did not come at the set time, and that the Philistines were assembling at Michmash, I thought, now the Philistines will come down against me at Gilgal, and I have not sought the Lord's favor, so I felt compelled to offer the burnt offering. Ingon si Samuel, "You acted foolishly. You have not kept the command of the Lord God gave you." And mao ni ang consequence. If you had, He would have established your kingdom over Israel. If you had, He would have established your kingdom over Israel for all time. Kani siya na situation, giingnan si Saul nga paabot lang. Pero wala siya nakapaabot. No? Usahay, dili magkadimawa atong kinabuhi kay wala ta nakapaabot sa plano sa Ginoo. No? Nag-una-una ta. Usahay, atong basihan pagyud ang atong timeline. No? Miingon si Saul nga, 7 days manggod. 7 days. No?
sa kalalom sa kaalam sa Ginoo, no? Dili na to matugkad ba no ang iyahang kabubot, ang iyahang kuan. If 7 days ning lapas, no? Timeline sa Ginoo o ang timeline ni Saul lahi. Ang imong timeline o ang timeline sa Ginoo lahi usahay, pero ang pinaka the best ang timeline sa Ginoo. No? Ang timeline sa Ginoo. What do you do when the answers you are expecting is dili moabot? What do you do when wala nimo nakuha, no? Ang mga butang nga imong gipangandoy atong year 2020, no? Makapabilin pa ba gihapon ka nga mosalig sa Ginoo? No? Focusing our attention on God's plan allows us to focus on God's faithfulness rather than our situation. Una ha? Unay benefit kung mo-focus ta sa plano sa Ginoo, it allows us to focus on God's faithfulness rather than our situation. It allows us to focus on God's timeline. Amen? Number 3, remember the importance of the presence of God in your life. Si Daniel, hinumduman niya ang kaimportante sa presensya sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Verse 25, he said, "Look, I see 4 men walking around the fire, unbound and unharmed, and the fourth looked like the son of the gods." Kung asa man gani ka, no, Kristohanon man ta, kung asa ka, di ba, nakatuna na to nga kita ang career sa presensya sa Ginoo. But pasabot, kung asa ta, tuwa ang presensya sa Ginoo. Si Daniel, bisag ilunod siya sa kalayo, bisag ilunod siya sa hodno, tuapod ang presensya sa Ginoo diadto. No? Inana pud ta nga Kristohanon, no? Now, tanawa ha, kay nahaaman ang presensya sa Ginoo didto, unsay nahitabo? They just walk around the fire. Unbound, wala nagapos. Unharmed, inana ang may tabo basta naka sa presensya sa Ginoo. Walk around the fire. Sa may tabo, komportable ra kay ka. No? Si Daniel, they are comfortable, they are confident, they are at peace. Kung atong palihukon atong creativity, siguro, di ba gipainitan pa man to nila, grabe man kay to kainit. Nga gani ang galunod nilang Daniel, ang galunod ha, namatay sa kainit. No, 7 times hotter man to. Pero silang Daniel, kay naman ang presensya sa Ginoo dito sa sulod, sa hodno, they just walk around the fire. No? May imagine mo, mura ra ba sila gatabi-tabi ba? Sa kay sudan na to rong gabi, no? Kung makagawas ta. Pero naa sila dito sulod sa kalayo. Naa sila sa hodno. No, may imagine mo, they are comfortable, they are at peace. Year 2021, kung kanunay nimong uban ang presensya sa Ginoo, I believe, dili na ako matagnaan na unsay may tabo sa year 2021, but I believe you will still be comfortable and at peace. I believe you will still be comfortable and at peace. You will be confident kay naa nimo ang presensya sa Ginoo. And ikaduha, unbound. Wala sila naginapos. Sa presensya sa Ginoo na kagawasan. Sa presensya sa Ginoo na kagawasan. Amen? No? Unharmed. They are safe. No? Isaiah 43:2. When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. Tungod kay nakigkauban ang Ginoo sa imoha. Naana na diri tanang data na sitwasyon, no? Naana diri, no? The presence of God is not bound in a single place. No? Dili ka moingon nga ganahan kay ko sa Happy Church. Kanang sister ganahan jud kay ko mosimba sa Happy Church. Labi na kuan kay kanang inisulod nako mabati gid akong presensya sa Ginoo. Makahilak jud ko. Then sister, iniguli din nimo, ay mawala ang presensya sa Ginoo, labutan makakita ko sa kong bana. Dili na siya mao, no? Kung asa ka na ang presensya sa Ginoo, dapat dito. Kung nagtrabaho ka, dapat naa dito ang presensya sa Ginoo. Ikaw ang magdala sa presensya sa Ginoo dito, no? The presence of God is not bound in a single place.
This means that wherever you are, God is with you and His presence should manifest. Na ang presensya sa Ginoo sa imo ha, dayon mo manifest, kanang mo manifest, makita. Oh. Basig na year 2021 na lang. Basig na pa sa ato adiri, ma-surprise pa na makita sa ato. Uy, Kristohanon na ka? Oh. Basig na invite diri, uy, happy church pa na ka? No, dapat kung asa ta makita, no, mo manifest ang presence sa Ginoo. Amen? Kung aha ka dapat makita ang presensya sa Ginoo dito, pay attention. Okay. Tanawan niya. So verse 21. Amazing kay ni ganahan kay kuning nga portion sa Bible. So verse 21, naingon nila, so these men, kung makapakita na to ang verse 21. So these men, nagsuot sila sa ilang robes, sa ilang trousers, no, mga magaway-gaway sa ilang masanina, sa ilang turbans, sa ilang sa pa underclothes were bound and thrown into the blazing furnace. Kung imong basahon, gi-enumerate sa Bible, no, dili sulagma nga nabutang ni sa Bible, pero gitag sa tagsa kung unsay naa nila anang panahon na. No? But ang pinaka-amazing kayo, everything they have, no, kung tanaw nimo, if you would pay close attention, tanan nilang naa sa lahat, tanan nilang naa nila atong panahon na is kanang gitawag na to sa tawag na flammable, kanang dali na masunog ba? Pero wala gyud na sunog, di ba? Wala gyud na sunog, wala gani na nimahong aso. Then I realize, no, sa atong kinabuhi, everything nga naa nato is dali ra gyud masunog. Flammable ra gyud kayo. Mayong ka nga, dako kay kog kwartas bangko, igsuon, flammable ra na. Dagang kay kog assets, no? Pila ka buok na ako'y pila ka ektaryang yuta, igsuon, flammable ra na. No? Tanang naa nimo, flammable ra na, no? Wa gani na to damha, tanawa gani, even gani ang mga dato kay nga nasod, di ba, nag-crisis gani. No, wala gani kaysa may gadahom nga maglisod sila. No, kaysa may gadahom nga grabe nang taas ilang suicide rate. May pang Pinoy kay steady lang. No, ngising-ngisihan lang siguro sa Pinoy. No, pero ang mga dato nga nasod, na sila mental health crisis ning walay nagdahom kay nga naman tanan nato naa nato aning kinabuhi is flammable. No, imo ang trabaho regular man ko. No? Imo ang business, okay kaya ko ang business. So, let us remember that everything we have in this world is flammable. Pero, kay naaman niya ang presensya sa Ginoo, naaman nimo ang presensya sa Ginoo, you will be preserved. No? Saad man po na sa Ginoo sa iyang mga katawhan. No? Saad na sa Ginoo, nasa malakay. No? Saad na sa Ginoo sa iyang mga katawhan. That is our portion. No? Sama sa nahitabo ni Daniel, nga tungod kay naa niya ang presensya sa Ginoo, tanan nga naa niya is na preserve. And I believe, no, and it is also my declaration and it is also our declaration for this year 2021. No? Naa nato ang presensya sa Ginoo, ang gugma ug ang kaluoy ug ang grasya sa Ginoo nagsunod-sunod nato on everything that we have, atong trabaho, atong mahal sa kinabuhi, atong mga negosyo, atong pangita will be preserved. No? Wala man ta kabalo, wala pa ta kabalo sa kwan, but I believe it will be preserved. Dili na manimaw, dili na masunog, dili gani na manimaw nga noos. Mituo ba kana mga igsoon? No, mituo ba kana? No, this year 2021, because you desire the presence of God, everything you have, everything attached to you, ang imong pamilya, imong mahal sa kinabuhi, imong damgo, imong pangandoy, your work will not be harmed. The Word of God says, there was no smell, there was not even a smell of fire in them. No? Kana bang mugawas ka, mahumaning wala pa siguro ni nahumaning nga pandemic, pero I believe, mugawas ta ani nga pandemic, wala ta na ni mahong pandemic. Makaingon ta. Karon gani, di ba? Kita mga Kristohanon, makaingon ta nga, atong New Year, grabe, mura magway pandemic. No, makaana kanita. Dako mangyapong kay ngisi, no? Mura magway pandemic. Ang uban ning gawas sila ani nga pandemic, nanimaho gyapong pandemic, naggumot gyapong kay
pasangin lang yapong pandemic, tungod na lagi sa pandemic, no, gumuot yapong kayong naong. But kita nga Kristohano, ning gawas na sa pandemic, wala ta na ni mahong pandemic. No? Muna giingon nga, virus ra ka, Kristohanon ko. No? Tuo ba mana? Virus ra ka, Kristohanon ko. No? Ingon pa sila, mas contagious. No? Na po lahi nga klase nga virus, pila na po kalahi nga klase nga virus, lahi po tong sa UK, lahi po tong sa Malaysia, lahi po tong sa kuan. No, gina-monitor. Sige, bahala mo dirang virus ra mo, Kristohanon ko. Amen? Amen. Tuo ba kana? Last, Daniel remembered the importance of his spiritual life. No. Daniel 6:13. Then they said to the king, katuning mga nagsumbong sa hari, itong mga tigsumbong sa hari, ba itong mga sumbongero kayo, no, sa hari. Ingon sila, Daniel is one of the exiles from Judah. He pays no attention to you, O king. Ingon siya nga, ingon ang mga nagsumbong sa king ni Nebuchadnezzar, nga kato ba si Daniel, mahal na hari. He pays no attention to you. Kumbaga sa atong language karon, mahal na hari, kani ba si Daniel? No? Magampo siya katulo sa usa ka adlaw. Basig nasa tuwa katulo sa usa ka bulan. No? Si Daniel magampo siya katulo sa usa ka adlaw, ingon gisumbong siya. Ingon to mga tigsumbong nga, he pays no attention to you, O king. Sa ato pang language karon, mahal na hari. Si Daniel kay sige ampo. Wala siya ning tan-aw sa imuhang mga YouTube videos. Wala siya ming like sa imuhang TikTok, mahal na hari. Wala siya ming like, amog yung gitanaw, mahal na hari. No? Wala siya ming like, wala siya nag-follow sa imong mga post. He still pray 3 times a day. Pero makana ka nga, Besh, dili man gud po na busy si Daniel. No? Wala man gud po siya laing gihimo. Mahigsoon, busy kayo si Daniel. Sa mga estudyante, nag-eskwela siya, he was one of the scholars. Kung ikaw, mabagsak ka sa imong ka-scholar, ang imong pagka-scholar, imong tuition mo mawala. Pero si Daniel, kung mabagsak siya sa iyang pagka-scholar, maputol ang iyang liog. Inana siya ka-busy, but he still managed to pray 3 times a day. No, he still managed to pray 3 times a day. Usahay kita, 3 times a week. Basig na diri 3 times a month. Ayaw lang po ding taon 3 times a year. No? 3 times a day. No? And this evening, this is my encouragement to you. No? Pay attention sa atong spiritual life. No? Don't just pay attention to the worldly kings. No? Don't just pay attention to the worldly kings. Pay attention to the King of Kings. Maka-amen ba tana? Amen. Don't just pay attention sa Facebook, pay attention to God's book. No? Don't just pay attention sa TikTok, pay attention on how you walk the talk. Don't just pay attention sa mobile legends. Pay attention sa biblical legends. Tanawa ang kinabuhi nilang Moses, nilang David, nilang Paul, the disciples. Those are our biblical legends. Don't just pay attention on online games. Pay attention on how Jesus on the cross was shamed para sa imoa. Don't just pay attention sa virus. Instead, focus on the cross. Yo. Amen? Amen? Do the things that contribute to the growth of your spiritual life. Unsa man na, ayaw taligami ang imuang spiritual discipline. Unsa ang pagpatubo sa imong spirituhanon nga kinabuhi. This year, make a decision ay dili nimo taligaman ang imuang spiritual discipline. Unsa man na spiritual discipline? Imuhang prayer life, imuhang intimacy sa Ginoo. No? Imuhang worship life. Those are our spiritual discipline. Do this consistently. Kanang makanunayon ba para mutubo ka? Unsa ka example na ko ani? Dali na biya gyud ta mutubo.
if mo pili lang ta, if mo decide lang ta nga atong buhaton. Pagbalik, isa ka example nga niya, kanahan ko ng example. Pagbalik sa pagkaluag-luag na sa lockdown, kay dili pa man gihapon makadula og basketball. Tanan ako mga amigo sa gawas, ning decide nga magdula og tennis. Walay usa namo nga di kabalo mo kuag tennis, but ning decide sila nga magdula og tennis. Ilahang giseryoso. Mo absent lang sila og mag-ulan. Namalit sila racket, pila ka sapatos na nga hilis. Nag-tennis sila consistently, no? Daily. Paspas ang ilahang pagtubo. Then karon magisgot-hisgot na sila, kanang gitawag na sila, mag-commercial na sila. No? Kusay maabot na sila mulabi og dinula. No? Nya ako, na apil pa mangyapon ko sa group chat. No, say mapadugdungog na lang sila sa akwa. Kanang usa dira kay lumilom ra gyud. Others na kayo, di na makita ba, di na magapil-apil. Wala ako ning tubo. Sa sport nga amo ang ning shift me kay wala man dili man ko moadto dito sa dao kada buntag, no? Sa atong espirituhanong kinabuhi, if we decide nga atong buhaton consistently, daily, dali ra gyud pud ta mo tubo, I believe. Dali ra gyud pud ta mo tubo, no? Pero usahay, mukhang amang good ta. No? Ikaduha, para unsaon pagtubo sa ato spiritual life this year, ayaw taligami ang imuhang spiritual responsibilities. Una, ayaw taligami imong spiritual discipline. Ikaduha, ayaw taligami imong spiritual responsibilities. Unsa man na imong spiritual responsibility? Kanilang, your fellowship, imong na responsibility, your fellowship with the believers. Simba, ayaw absent og simba, ayaw absent og cell group. No? Ayaw na ng rason nga dili ka kasimba kay mahadlo ka sa pandemic akong trohon. Unya makitaan ka sa gaisano. Atong Disyembre wala ka ning simba, unya nakitaan ka sa tukuran. Nga halos di na kaisog ang sakyanan sa kadaghang tawo. No? Seryoso, wala jud ka nahadlok sa pandemic. No, unya makitaan ka sa rotunda. This is the place where you are safe both spiritually and physically. Muadto mo rotunda na ba yung tig-spray og alcohol dito sa inyo, ha? Nag-social distancing ba mo dito? Wala, di ba? Diri nag-follow gyud ta sa protocols. Physically we are safe ug labaw sa tanan spiritually. No? Ayaw taligami. I'm telling you, you are safe here both spiritually and physically. Alang sa pagtapos, this is the first month of the year. No, dili ta kasiguro unsay may tabo 2021, but ako otrohon the points, no, rinunduman nato. Makasiguro ta sa gahom sa Ginoo, makasiguro ta sa plano sa Ginoo, ug makasiguro ta sa presensya sa Ginoo. No? Sama sa kanta ba? No, alang sa pagtapos katon. Jesus is our way maker, no, miracle worker, promise keeper, light of the darkness. Sa year 2020, lahi man siguro imuhang gibati. But remember, sama sa kanta, not for a minute you are forsaken. Walay usa ka minuto sa year 2020 nga gipasagdaan ka sa Ginoo, mao na siya tinuod. Og sa year 2021, dili po ka pasagdaan sa Ginoo. Amen. Kung gatag ang time ni Pastora. Kusgon daw natong palakpak ang Diyos be. Hallelujah. Nakakaon taog kabusog, nabusog ba kay son? Conclusion ako. Kinsay gusto nga 2021 fireproof iyang life. Okay. Gusto kag fireproof imong life? Gi-explain na daan ni Pastor Jong. No, katong last gani kuan ka ito? Spiritual discipline, disiplinahon natong kaugalingon og spiritual responsibility. Makita gyud ang og sa kuan pa kitang katag nato 2021. Giunsa nato pag kinabuhi ang atong kinabuhi kauban sa Ginoo. Kay diha man nato makita ang kalig-on kung moabot na ning mga kani sila kani Shadrach, Meshach, Abednego og si Daniel. Nahibalan ang resulta sa ilang relasyon sa Ginoo sa diyang miagi sila aning mga pagsulay sa kinabuhi. Agi silang kalayo, agi kaugliliyo, gisulod sa liyon. Nakita nga wala sila malisang, wala sila
Wala sila maunsa tungod kay sa ilahang kinabuhi kauban sa Ginoo, lig-on sila. No, so akong gibutang sa ubos, pili lang. Fireproof or madutlan ka 2021. No, naa nato. Gihatag na tanan sa Ginoo ang iyahang kuan. Mag-uban siya nato, able siya. Why question sa Ginoo? Nagulat lang sila nato. Nagulat lang siya nato nga hatagan nato atong kaugalingon og panahon, dakong panahon ang atong spiritual life. Ako na mingon kog sample nga gamay kang sample sa akong kaugalingon. Ako yung gidesisyonan. Pagkabuntag, devotion yun na. Mukaon ko usay 9:30 sa buntag. Una tanan ang mga spiritual butang before ang kaon sa tiyan. Na mag-sustain sa Ginoo. O, kung magpabaya ta sa atong spiritual life, kita ra po'y mo ani. Okay, gusto tag five-proof unya. Wala na to tagag importansya tong kaugalingon spiritual life. So unsaon mo pag-expect ana? Unang daghang kay namiya 2020, nahibalan nga nadutlan sila. Nadutlan sila sa pagsulay, nadutlan sa kalisod, nadutlan sa kawaladon sa 2020. Ug ni akaron, congratulations kay ni aka. No? Ang declaration dire nga declaration nga sa 2021 akong gisulat gi ko ni Jong nga declaration nga ang matag na anak ko ma-preserve. Walay masunog. No, ma-preserve. Ma-preserve ang pamilya, ma-preserve ang trabaho, ma-preserve kana tungod kay doon na kay gibuhat sa imong spiritual life. Di gyud ta kabasol, di ta kabagulbol sa Ginoo. Kita tan-aw na to. Giunsa na ko pag gamit akong panahon. Dako ba kog panahon diri o kay panahon sa Ginoo. So igsaon manindog ta. Hallelujah. Naabay na igo sa bala karong gabi una. Bala sa pulong sa Ginoo. Naabay na igo sa espada nga masait sa duhay suhab. No, nga mo kulikot sa imong sulod. No? Nganong dali ra kay ko mablaka, dali kay ko mahadlok. Ngano man kulang kag strength sa imong spirit. Basag Bible. Munang ako nagpalit ng ko Bible nga, tanan akong Bible, Perti man pong gamaya, mag-ana ra gud ko. Pero ako nang gituyo nga madala kay sa cellphone man gud maulaan tag nagsige tag scan na pud og mga unsay video. Dili na ko ana igsuon. Binuang, perti yung kabinuang. Binuang yun kaya nang sige guys scan og Facebook ana unsay makita dito. Nya ang time dako kayo, 2 ka oras gamay ra kayo. Bit-bit ko sa Bible kada panahon basa ko sa Bible. No kay ang kuan daghang kay kang makita, matintal ka. Pero ingon ko Lord 2021 mas mulig-on ta karong 2021. Igsoon, desisyon ni imong kaugalingon, disiplinahi ang disiplinaha imong kaugalingon ni anato. Gusto tag fireproof, let's strengthen our spiritual life. Let's pray, God. Salamat kaayo. Salamat sa pahimangno nimo namo karong gabi una, O Dios. Alang sa mga karon pa gani Ginoo, mga bag-ong magtutuo nimo. Salamat Ginoo, my prayer nga among buhaton ang amo ang katungod. To love you, to trust you. Lord, ang among kinabuhi, makuan yun sa imuha Ginoo. Mahimong makunik permi sa imuha. Nga ikaw ang source sa among kinabuhi. So Lord, unsa man ang mga kakulangon namo 2020, my prayer tonight, ma-reconcile mi balik atubangan nimo. Mahimo ming makabalik sa kagana spiritual. Kaya ang kalibutan gustong mukawat sa among atensyon, sa among pagbati, sa among huna-huna. But Ginoong Dios, dili nanamo ni Ginoo entertainon karong tuiga. To kay mas nakalisod ang panahon. Mas nagkinahanglan mi Ginoo malig-on mi sa among relasyon uban nimo. Thank you kaayo Lord sa imong word. Hallelujah. We give you praise. Ug igsoon samtang nagbarog ka diha. Basin sa imong spiritual life na pasagdan nimo. Basin doon na kay i-reconcile, ipasig-uli sa Ginoo karong gabi una. Basin sa imong life, wala na kay basa. Wala na gani kay personal devotion. No, daghang kay katarungan sa Ginoo. Pero sa pagkatinuod ay lai ang nabisihan
nakawat ang imong panahon. Hallelujah. Sige. Karon I know namuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi. I-commit imong kaugalingon. Kani Shadrach, Meshach, Abednego, si Daniel has a devotion sa iyang Diyos. Doon na siya devotion every day. Doon na siya pakigdugtong. Ikaw, kumusta man? Pagmata nimo sa buntag, sa may una nimong ginakuanan, kanang giatensyonan, di lang gani sa buntag, sa gabi unsa may imong gikalingawan, unsa imong kanang first bitaw kanang imong giganahan og an kanang buhat anang adlaw, kana bang Bible, kana bang prayer, kana bang devotion, or ang gana nimo mao ang sa mata, atensyon sa mata, kagana sa unod. Igsoon tonight, as we pray to God, sige, dool sa presensya sa Ginoo, pangayo sa Ginoo kusog. Lord, karon tuiga 2021, dili man in new resolution, but pray to God, Lord, tabangi ko Ginoo, na akong adlaw madisiplina ko, no, nga makahimo ko sa akong parte atubangan nimo. Because God is with us always. Sayon kay maduol. But kita lang usahay busy kaayo. Sige, commit yourself to the Lord. Recommit your time, Lord. Tanawa ko no, gikan sa Lunes nga to sa Domingo. Basin imong time sa Ginoo Sunday ra. Maura ning simba. Igsoon. Dili gyud ka makaangkon nga fireproof ka. No? Kung panalagsara ka, madutlan gyud ka igsoon. Madutlan gyud ka sa abuto na to 2021. But ask the Lord tonight, Lord, kung gusto kang may mong fireproof, ask the Lord, Lord, magpadisiplina ko nimo Ginoo. Pahinumdumi ko balang Espiritu. Because the Holy Spirit will remind you. Pahinumduman ka, uy, wapa ka ka-devotional, wapa ka kabasag Bible. Sige, ask the Spirit of God. Responsing soon. Kura ba siya kabasan the Lord? Salamat, i-cleanse me Ginoo sa mga butang nga masunog ra, mga material nga butang Ginoo. Attraction sa mga mata, sa mga butang nga di makaamot sa mga spiritual life. Oh God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh God, in the name of Jesus, Lord. Salamat sa tanang mi commit tonight Ginoo. Tabanging matagusa nga mi kumitar diha kanimo karong gabi una. Oh Dios, nga karong 2021 Ginoo, mahimo Ginoo among kinabuhi. Lord, makita namo nga naamang tuod Ginoo ang kalayo sa pagsulay, kalayo sa mga kalisod, but Ginoo, dili gyud may madutlan, dili madutlan Lord, kundi magpadayon Ginoo, padayon sa pag-ila kanimo, pagsimba kanimo, mga responsibility namo Lord sa ministry, padayon, ulay mo atras tungod kay Ginoong dili makadulot ang mga butang nga Ginoong Dios makadulot ang mga pagsulay tungod kay naugmad mi naligon. God, in the name of Jesus, i-declare na ko sa mata ko sa karon. Sa ngalan ni Jesus, hallelujah. Kung ikaw may commit tonight, igsoon, pwede bang pataas imong kamot kung i-commit ka tonight, Lord, magpadisiplina ko. Lord, gusto kong fireproof, Lord. Gusto ko anang fireproof, Lord. Dili siguro sama ni Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. But Lord, mahimo kong fireproof. God ka na makamuta Ginoo akong gituboy nimo. In the name of Jesus, mahitabo ang ilang gitinguha sa ngalan ni Jesus. Mahitabo in the name of Jesus. Hallelujah. Spirit of God, in the name of Jesus. Lord, imuhang pag-uban na mo, mahimong real sa among kinabuhi every day. In the name of Jesus. Lord, God, imong tabang Ginoo. Amo yung gidawat tonight, Lord. Imong grasya nga mahimo na mo among parte ato bangan nimo. Thank you for these hands. Liguna na makamuta. O Diyos, painomdumi Ginoo sa ngalan ni Jesus. God, nga karong tuiga, will be a powerful Christian. Oh God, in the name of Jesus, as I declare, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Dawata na igsoon in the name of Jesus, and I receive it, Lord. I receive it, Lord. Sige, I receive it, Lord. Sige, kung wapa ka nakasulti, ako nang gidawat, Ginoo. Fireproof ko karong tuig 2021. Sa ngalan ni Jesus, sa ngalan, receive it in the name of Jesus.
Hallelujah. We give you praise. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Tabuni mis imong amili nga dugo, O Dios. Salamat nga mabuhat na mamong parte. Because you are a God of mercy. Faithful ka nga Dios. Diyos ka sa gugma. Naghari ka sa mong kinabuhi. Dalaygon ka solay katapusan namahan. Girilis po na ko ang healing karong gabi una, Ginoo. Kung doon ay nagbalatian, makabaton sa healing. Pinagisi mong labod. Sa ngalan ni Jesus. Katong nihagig pagsulay karong si manaha Ginoong Dios, maana ang pagsalig kinatibukan na ay focus diya kanimo. Dalaygon ka sulay katapusan. We give you praise, God, in Jesus' name. At aging kusog palakpak ang Dios sa igsoon. Hallelujah. Thank you, Lord. Woo! We give you praise. We give you praise. Thank you, God. Hallelujah. Amen. Lingkod mo, mga igsoon.